Hi, ma'am! Hi, ma'am! Dili kompleto ang alphabet. Kung dili ikaw ang akong kabit. Hi, ma'am! Dili na ko angay ni mong tudluan. Kay ikaw na ang gitudlo sa kundughan. Hi, ma'am! Teacher ti ka kung ara sa eskwelahan. Pero igdawas, pwede na ti ka panguyaban. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay igayong sulit. Hi, ma'am! Isura sa mong leksyon ay. Pero sayon raman day kang higugmaon. Hi, ma'am. Aya ka siya kung ikaw akong napanguyaban. Hinumdumi. Imo bi akong tinodlo, ana. Hi, ma'am. Bisag sige minimo kasab-an sa una. Pero di gid ka makalimtan. Hi, ma'am. Tinuod sa ang estudyante si Kasiro, Ilado.